Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis, katawhan sa Zamboanga del Sur sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga health workers nato, ang atong mga doctors, nurses, midwives, wardmen sa mga hospital, mga janitors, mga barangay health workers. Ako ding timbaya una nga na sa Misamis University Medical Center, mga doctors dina sa Faith Hospital nga gipanguluhan ni Dr. Angel Feliciano. Dina usab sa Mars, Mayor Hilarion A. Ramiro Senior Medical Center. Dina sa Medina Hospital, mga doctors, nurses, midwives sa Medina Hospital, mga doctors, nurses sa St. Joseph Hospital, sa SM Lao Hospital, ilabi na gayud sa ako nga amiga nga anaa sa Adona Hospital. Usbon ko akong greeting sa mga doctors nila ni Dr. Angel Feliciano, ni Dr. Albert Ibanez, ni Dr. Alice Padiranga, sa tanan nga mga doctors. Ingon man usab labi na gayud sa ako usab nga amigo nga doktor si Dr. Jesse Ayok. O mga midwives, wardmen, janitor, barangay health workers, ug di po gyud ako kalimtan si Ma'am Melky Bayawa. Akong mga amiga dina sa Mars, salamat kayo ninyo. Kay sa dili sa kun moan na ako, kun na ako'y daluon nga masakiton, inyo gayon nga tagaan og pagtagad. Usbon ko dina sa Mars, Mayor Hilarion A. Ramiro Senior Medical Center. Salamat kaayo. Salamat usab sa ato nga Asenso Pinoy nga mitabang gayon sa usa ka masakiton nagikan pa taon sa Basilan unya nagmasakiton miari kanako aron magpatabang og gitabangan gayon sa Asenso Pinoy. Zero balance gayon ang gihatag. Mao nga salamat kayo Governor Attorney Henry S. Waminal ngadto usab ni Congressman-elect Indy Waminal. Salamat ha. Ang pasalamat ang ayan nga ihatag sa tao nga nagtabang kanato. Busa sa ngalan sa Dinaga family, din si Joshane, si Feb Joshane Dinaga nagmasakiton o gitabangan sa Asenso Pinoy. O ako nagpasalamat sa ngalan sa banay ni Ma'am Fe Dinaga tungod kay gitabangan gayon sa Asenso Pinoy. Salamat Governor Attorney Henry S. Waminal. Salamat Congressman-elect Indy Waminal Jr. Usbon ko ako nga greeting sa tanan nga mga doctors, mga nurses, midwives, wardmen, janitor, barangay health workers. Akong greetings usab sa nurse nato dina sa Mars, sa Mayor Hilarion A. Ramiro Senior Medical Center, sa akong pinangga nga nurse dina sa Mars, si Andelo Halalon, ingon man usab sa aton Radtech nga si Aaron Buok, busa dinyo dina sa Mars, akong greetings, akong pagampo nga kamuhatagan ngayon og mayong panglawas. Dili usab nako saipon ang pag-greet sa usa ka malipayon nga pagpangalagad dina sa Mars, ang medical director nga si Doktora Jen Orbistundo. Ingon man usab sa ato nga administrator dina sa Mars, si Rocky Rua. Ako moingon nga malipayon kaayo si Father MJ Samunte, ang ato nga gi-assign isip chaplain dinha sa Mars tungod kay matinabangon o madasigon nga moabi-abi si Dr. Jen Orbistondo uban usab sa atong administrator sa Mars nga si Mr. Rocky Roa. Mori kita sa atong ebanghelyo nining adlaw Miyerkules, Hunyo 18. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ayaw gayon ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat,
dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atuas sa langit. Busa kon muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinagoga o sa mga kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabus, himoa kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himoa kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago moganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan o pagampo sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila kung magpuasa ka, panghilamos o panudlay aron walay may balo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang ato gayud nga tema karon mao gayud nga kita magmatinud-anon. Kini biyang pagampo importante kay sa tong kinabuhi, pero importante nga kita nagmatinud-anon. Kada bang authentic ba nga tong pagampo? Unya, ang ato pong pagpakita dili pagpakaron ingnon. Kay kung ikaw magampo aron lang kining makitaan ka sa mga tao, dili ka na maayo. Muna nga, ang atong ebanghelyo karon gahatag yun o mga pahimangno nga bahin sa pagampo, nga dili magpasigarbo, bahin sa pagampo, nga magmatinud-anon sa pagampo, nga bahin sa pagampo, nga kinasing-kasing gayod. O ang ikaduha, nga kita gipahinumduman, mao gayod kining gitawag og pagka-manggihatagon, pagtabang sa mga kabus. Usahay gud kung kining ang uban gud kanabitawng labi na sa panahon sa eleksyon, ang ato nga mga politician usahay magpakita gyud. Pero mao lagi na kung dili pud magpakita, usaon man pud nga sila mahibaw-an nga sila matinabangon diay. Ang punto dinhi mao ra gyud nga when you share your when you do your charity, do it in a private way. Nga mao ra gyud ni ang gipangayo sa tong Ginoo. Kung muhatag ka sa taong kabus, ayaw kining ipasigarbo. Ingon nga sa gibuhat sa mga hambugiro. Ang importante mao nga ikaw matinud-anon sa imong pagka matinabangon. Ikaw matinud-anon sa imong pagpaambit. Dili ka manghambog, dili ka mupasundayag, o dili ka musulti sa uban. Gani giingnon man diri nga ayaw kinig buhata aron ikaw daygon. Apan imo kining gibuhat tungod kay ikaw nasayod nga importante kaayo ang paghatag o pagpaambit sa unsay naa nimo ngadto sa mga kabus. Busa ako ganina gasulti sa pagampo, karon nagsulti ako sa pagtabang sa kabus, o ang ikatulo bahin sa pagpuasa. Kung magpuasa ta, di ta magpakita nga kita gapuasa. Kana bang atong ipakita nga kita mabitaw ang ebanghelyo gaingon, ayo pagpakita nga ikaw nagsubo. Kay ikaw kun imo ning gihimo ikaw nahimo nga tigpa karon ingnon. Ipakita nga ikaw kining imong gihimo kini sa tago. Ug kung gahimo ka niini sa tago, ang Ginoo magapanalangin kanimo. Usbon ko ha, kinahanglan kita magmatinud-anon sa ato nga gihimo. Kinahanglan nga kita naghimo
sa kinasing-kasing gayod. Kung ikaw gaampo, gahimo. Himoa kini nga kinasing-kasing gayod ug ayaw pagpakita sa uban. Kung ikaw nitabang sa mga kabus, buhata kini sa hilom. Kung ikaw nagpuasa, buhata kini sa hilom. Ang punto sa ebanghelyo mao gayon nga ikaw nagmatinud-anon sa imong gihimo bahin sa imong pagtuo. Importante kayo kini aron ang imong relasyon sa Ginoo mulawom aron ikaw dili ingnon nga nagpakaron ingnon. Let us be authentic when we pray, when we share, and when we do our fasting. Importante gyud kaayo nga kita nagmatinud-anon, importante gyud kaayo nga kita nagkinasing-kasing nga gahimo sa mga butang nga angayan alang sa atong pagtuo. Pagka matinabangon sa mga kabus, pagampo relasyon sa Ginoo o pagpuasa aron kita makahinumdom nga unsa di ay ang ato nga gihimo nga pagpuasa alang day kini sa atong kaugalingon aron makita ang atong pagkamasalaypon. Ang pagpuasa gud pabaagi man kini aron kita mabanlasan kana bitong mawaswasan sa atong pagkamasalaypon. Importante man kayning puasa kay pinaagi sa puasa makaambit kita sa mga pag-antos sa ubang mga tao. Pinaagi sa pagpuasa makaalinggat kita nga aduna di ay nagkinahanglan sa atong tabang. Hinaot mga igsuon nga dili nato kalimtan ang ato nga requirements for our faith. Be generous to the poor, pray often, and then do fasting, pagpuasa. Kay pinaagi niini kita nakapuyo gayon sa gipangayo sa ato nga pagtuo ug pinaagi niini kita dadon gayon sa gingharian sa langit. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, usbon ko ha akong mga greetings sa mga doctors, nurses, sa mga midwives, ingon man usab sa ato nga mga barangay health workers, sa ato nga mga janitor sa nagkalain-lain nga mga hospital, dina sa Misamis University Medical Center, sa Faith Hospital, sa Mars, din ang atong medical director mo si Dr. Jen Orbistundo, ug ang atong administrator mo si Mr. Rocky Rua. Ingon man usab akong greetings ngadto ni Milky Bayawa. Ingon man usab alang ni adtong mga trabahador, mga doctors, nurses sa Medina Hospital, sa St. Joseph Hospital, sa SM Lao Hospital, sa Aduna Hospital. Greetings ngadto nila ni Dr. Angel Feliciano, ni Dr. Albert Ibanez, ni Dr. Alice Padiranga, o ni Dr. Jesse Ayop. Ninyong tanan, ako miingon, padayon kita sa tong pagtuo, hupta nato ang ato nga pagsalig sa mahal nga Birhen Maria, nga mao ang inahan ni Hesus, ang Birhen sa kuta. Kamo nga nakadungog kanako karon, hangyoon ko kamo nga muadto kita sa kuta ato modagkot kita kung kita gasaulog sa tong birthday, sa tong anibersaryo. Ako usab nga pahinumdom kakarong hapon muadto ako sa parokya sa Saka dina sa Pagadian City. Ang kura paroko mo si Father Michael Cabillon. Alas 4 sa hapon mohimo ako sa confirmation. Ingon man usab sa Hunyo 19 ugma Huwebes mohimo ako sa confirmation dina sa Lantian, Labangan. Ang kura paroko mao si Father Pipit Suaren sa alas 9 sa buntag. Busa karong hapon moadto ako sa Saka sa parokya sa Immaculada Concepcion. Din ang kura paroko mo si Father Michael Cabillon
og muhimo ako sa confirmation sa alas 4 sa hapon. Ugma, alas 9 sa buntag, confirmation din ha sa Lantian, Labangan, ang kura paroko mo si Father Pipit Suarin. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako di ay nga pahibalo nga karong Pitsa 21. Karong Pitsa 21, adlawng Sabado, ang superior sa mga Columban Fathers nga si Father Leonito Distor mobisita dinhi sa Usamis. Busa, welcome kaayo ikaw, Father Leonito Distor, usa ka Columban priest. Tungod kay kami, ang mga diocesan clergy, nakasanggi lamang, naka-harvest lamang sa inyong mga pag-antos, sa inyong pag-abot dinhi sa Misamis Occidental nitong tuig 1938. Busa, welcome Father Leonito Distor, MSSC dinhi sa Usamis, din moabot siya karong Pitsa 20 ug 21 bulan sa Hunyo. God bless, mabuhay tayong lahat.